to all the Misamis non, and to our Governor, Mayong Buntag. Today, we're present here to discuss on the updates of the programs, projects, and activities towards the achievement of our thrust 5 M's. Misamis non, magpuyong malinawon, malambuon, ug malipayon. I am Neil Carlo M. Nagtalon from Provincial Governor's Office, and welcome to the press conference with the Working Governor, Attorney Henry S Oaminal. So let me introduce first our media partners for today's conference. So we have Leonilo Ristallador of Ontoy Channel, Jessica C. Pondok, DXCT, Tangub City. We have Samantha Yurong, The Agenda, John Carlo A. Baso. We also have John Humalon of Gold FM, Calamba, Ma'am Joanne Antasoda, Oroqueta Community Channel. We also have Bernard Ochiha, DXOC. We have Jong 91.3 FM. We have Benji Macarayo, DXCT, Tangub City. Dexter Manugas, Best Channel. Ren Sumalinog, DXCT. We also have Romy Makalisang, Best Channel. Shielo Gapol, Best Channel. Board Member Luida Alcalde. Shane May Rocaborda Nagtalon, PIA Misamis Occidental. So to formally start, let's hear the opening statement of our Working Governor, Attorney Henry S Oaminal. May buntag na tong tanan sa atong mga kaigsuonan sa Misamis Occidental o atong mga partners sa media. Karong buntaga ang inyong Working Governor in the spirit of the principles of transparency. Mo paabot kaninyo kung unsay latest update sa atong mga programa o kalihokan on the first quarter of this year, 2023. So, sa una, ang cry sa mga kabatan-onan sa strait that was called the first quarter storm. Now, I will be giving to you the first quarter report of the Asenso administration. Of course, we'll start from the health program. Ang atong hospital services na ato nang na-improve, ang atong gisaad nga free hospitalization sa atong 5 ka mga provincial-owned hospitals are already in place. Atong na-improve ang facilities sa 5 ka hospital kay sa una na ay mga istorya nga mahadlok ang mga pasyente mosulod sa hospital. Dili lang kay walay tambal pagsulod daan perting hugawa ang hospital unsanitary. And then we had funded the renovations of our 5 hospitals and completed also the additional buildings, like in the case of the Doña Maria Tan Memorial Hospital in Tangub City. And then we also had renovated the Todila Municipal Hospital, Jimenez Medicare Hospital, Calamba District Hospital, o ang ato diri sa Misamis Occidental Provincial Hospital diri sa Dakbayan sa Oroqueta. Ang ato ang MOPH wala lang nato di lang kay atong renovate, ato pong gipa-operate ang usa ka building diha nga dugay nang nahuman. That was 4 years ago, and
I believe that building cost 100 million pesos funding from the Department of Health. So, wala ma-operate, bisag nahuman na, sayang, and when we look into, ang problema, kurentira di ay. No? So, ato nang napa-operate, o labaw sa tanan, tungod sa panginahanglan, atong convert karon, no? Nga ma-increase ang bed capacity sa atong MOPH, and in furtherance to that program, gikinahanglan ta og bag-o nga building. And we had groundbreak last year, last October, the construction of our Asinso Misamis Occidental Medical Center in Talairon, og ang construction sa maong hospital ongoing na. We started with a seed money of 200 million from the provincial government, no? And then the rest of the funds, we made representation to the national government. Senator Alan Cayetano had allocated 200 million pesos for the support of that hospital. And then our congressman here sa First District, Congressman Jason Almonte, had also allocated for the 2023 budget of 60 million. And then the Department of Health also, through the HP program, Health Facilities Enhancement Program, through our representations, dunay 100 million for 2022 and 55 million for the year 2023. Hopefully, atong i-target by first quarter of next year, no, ma-operate ng maong hospital, and with that kind of standard, no, because we are desiring to have that world-class standard, world-class service nga hospital. More or less, including equipment, that would cost more or less 1 billion pesos. Now, of course, ang problema sa una, ang hospital, walay tambal, kaloy sa Diyos, naana, and then, kung naaman lang gali usahay, medyo ato pang gi-improve, no, part sa management nga madili usahay because sa ato ang procurement process, which we are now trying to improve. Kanang atong bag-ong hospital unya, no, ang maong hospital dili lang magserbisyo sa mga indigents, dili lang magserbisyo sa mga pobre, kung dili tanang misamis nun, no, whether pobre ka or maka-afford. Kay usually kaning maka-afford mo man po ang atong mga major taxpayers, no, businessmen, mga professionals, no, and then disturbo man po kay sa ila nga pagkakaroon moadto sa Cebu, moadto sa Manila para magpa-check up, no. So kung ang atong hospital equipped na with such, as I was saying, a world-class services, then ang ilang panahon nga moadto sa Cebu ug Manila ma-save, and then ikaduha, medyo mas barato na, although they will be paying pero mas barato na. So that's why kanang 500 beds capacity, 500 beds na to diha rooms, no, ako ginang personally examine nga ang atong ward, usa ka ward, 7 ka buok ang pasyente na ikagalay yung CR, air condition, og spacious na ang atong ward. Ang atong private room, natay semi-private rooms, so 2 ka buok ang pasyente, pero ang space is about 32 square meters, no. Naapotay private room, naapotay suite room, no. So muna ang akong giingon nga dili lang usa ka hutong sa katilingban ang pagaserbisyohan, kundi holistic
no. Gani ang usa nga akong nadunggan na eksperyensyahan sa atong Mars Medical Center sa dito sa Dakbayan sa Osamis nga ato pong napa-upgrade when we from 150 to 1,000 bed capacity nga usahay taas kayo ang pila sa operating room, no? Kay tungod nga ang operating room da sa Mars sa una is tulo nadungagan ni Dr. Sansiangco with our cooperation sa during COVID og duha so nahimong 5. Kining atong operating room OR nato sa new hospital pulo ka operating rooms ang atong butang. So it has more or less a substantial diagnostic center. In the case sa atong programa sa agriculture, we have the Asinso Rice Farmers Fall Assistance Program. Ang kining rice farmers RFFA naa po na sila sa DE. Rice Farmers Financial Assistance Program, no? Ang DA nanghatag og tag 5,000 nga tabang sa ato mga farmers which gi-coordinate nila sa ato last year na kay dili ang ilang paghatag so atong na-expedite, no, nga napadali. So ato ang atong Asinso Rice Farmers Full Assistance Program. So when say full, no, sama ni sa atong pagserbisyo sa health nga from womb to tomb gikan sa pagsabak antod sa pag undang o ginhawa, no, ang atong paghatag og serbisyo kini sa ato sa farmers pod gikan sa land preparation hangtod sa pag-provide sa seedlings and then fertilizers until post-harvest, no? So, ang atong gisiguro ning maong programa, of course in coordination with the DA, kay naaman pod sila'y regular nga fertilizer subsidy, pero dili kompleto, no? So, together sa tuwa, full na bale. Ang ato good statistics sa atong gross domestic product dire sa ato ang probinsya, while we are an agricultural province, but only 14% ang contribution sa agriculture sa GDP. So, buot pasabot nga minus ang income sa mag-ooma sa agriculture. So, with that Asinso Rice Farmers Full Assistance Program, atong gitinguha nga mutaas ang yield or output sa rice farming, muubos ang production cost o suma total mo increase ang income sa farmers. Pag increase ang income sa farmers, then it will follow nga makatabang sa ekonomiya, mutaas ang percentage sa contribution sa agriculture ngadto sa atong GDP. Sa atong pag attend sa mga national conference and even in my recent biyahe, no, ngadto sa gawa sa nasod, dunay marites nga atong nahagilap, no, nga pagkakaron atong mabasa sa newspapers o ma-view sa televisions ang increased activity sa military exercise diya sa West Philippine Sea. In the past, ang atong nahibawan nga ginabuli lang ang atong mga fishermen and even coast guards by the Chinese Coast Guard, no, diya sa West Philippine Sea. Karon medyo naana ang IDCA gibalik, so there will be joint military exercises of the Philippine Armed Forces, US,
Australia, and even Japan will be participating. So, ka-increase ang tension. No. So, ang Marites nga, with that war in Russia, in Ukraine, with the invasion of Russia, no? Kaya naapektahan ta, unsa may immediate epekto na to, may taas dayon ang presyo sa krudo. Munang, how much more kung ang conflict diri na sa ato sa Asia. Kay next year, there will be a presidential election in Taiwan and also in the United States. No. So, naay basta election, divisive man gina, 'di ba? So, there is that possibility that China might take advantage of the situation. Kung simbako, there will be that conflict. Naturalmente, ang atong importation sa rice nagagikan sa Vietnam, Thailand, and China. No? So, to avert, no, nga dili ra kaita maapektahan, although maapektahan kita, simbako. Di ba? So, gikinahanglan nato karon nga kung mahimo self-sufficiency ta sa atong supply sa rice. Di ba? And even without that Marites, there is that news nga ang Vietnam, ang Cambodia, Thailand, murag mag-reduce silang exportation of rice to other countries kay medyo naabot sila gamayng internal problems insofar as rice farming is concerned. So, therefore, ang maayo nga pagpangandam is ato ang i-increase ang atong production so that when that happens, we are more or less prepared. O di man nato makaya ang kuan. Basta ang importante, diri sa atoa sa Misamis Occidental, mamahimong supisente ta. Usa na sa katuyuan, nining ato ang Asinso Rice Farmers Fall Assistance Program. First time ni ang provincial government nag-allocate og pondo for this kind of program. No? That's why ang atong Agriculture Office medyo a little bit nangangapa sila karon on this enforcement kay first time pod nga nahimo ang maong programa. And for this year, we had allocated 50 million pesos. No. Kay ato man pong gi-tie up nga while the total cost of the program will be 200 million pesos for 2 croppings. So we are also making representation in Manila through our 2 congressmen nga makakuha tag pundo which naa ang maong pundo karon sa 2023 budget amounting to 90 million pesos more or less for the fertilizer subsidy for the province of Misamis Occidental. The next program that we are atong gipahigayon para sa pagkabot sa atong vision nga Asinso Misamis Occidental nga ang misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon mao ang turismo. No. While it is true that we are an agricultural province, pero we are also rich in natural resources that are more or less makahimo sa atong lugar as a tourist destination. And as we launched last year,
no, nga atong gidevelop ang ato ang kanhi nga Misamis Occidental Aquamarine Park into Asinso Misamis Occidental Resort and Aquamarine Park with a Maldives-inspired hotel, no? Hotel facilities. So, yesterday, there was that presentation of the contractor kay ato man ang design and build, no, og makita ninyo diha nga gakamulo na og trabaho sa karsada sa land development og paingon didto sa unya sa dagat nga didto usab ibutang ang mga villa for this particular project. So that pag mahumana ang maong proyekto, dili lang nag-invite og mga daghang tao, domestic and international tourists, no, which will help our economy. It will be also one of the local revenue sources, no? It is a revenue generation project. And last February 14, atong na balitaan, no, inyong nabalitaan nga atong gi soft opening ang atong Asinso Global Gardens, no. And kaluoy sa Dios, medyo bisag wala pa mahuman ang full design, no, but based on data nga nag-increase ang mga dumodoong, no, domestic tourists, and there were few already who are foreigners who were able to visit the area. We have another tourist destinations which I started the funding of this when I was the congressman, and this is the Bonifacio Boulevard, no. We constructed a road, no, from the Pangilby Bridge pagkanaog diha sa Silanga. So there is a coastal road there, no. Kung pasakay ka sa bridge, paakit ka sa bridge, on the left side, that is the Osamis Tangob Coastal Road. So that is kung gikan ka sa Osamis, gikan sa Malaubang, so ang construction sa road diha karon naana sa Pulot de Maluna, and then kining gikan sa Tangob paingon sa Bonifacio, ang intermittent section from Silanga to Maluro karon mo'y ginatrabaho, and then nagsangko na almost dito sa Pangabuan, and then ang dito sa ending portion of the road which will be at Migpangi, so ato nang gidevelop nga dili lang karsada but it is also a boulevard, no. Dili tong kanta nimo Romy sa una nga Boulevard of Broken Dreams, no. So it is ang maong kuan dunay pantalansad nga atong gibutang, and there is also a very good facility there nga sa pantalan didto amo dak niya ang ato ang gi-project nga there will be a cross between from Bonifacio to sa Pangdalaga, no. Andun ay station po diya sa Sinunok, Sinakaban, no. So usa na sa atong gi-develop og posible by this year mabuksan ang maong tourist destination. Just last Saturday, no, ang atong mga municipal and city governments are also doing their own local projects in support of our tourism program. Kaya ang atong goal, when tourists come here in Misamis Occidental, so doon na doon naka-prepared nga package. So, i-package store for District 1, pa-package store for District 2, o muagian ng mga lungsura, unsay ika-offer nila sa turisto. Last Saturday, nag-inaugurate nag-soft opening sa usa ka tourist facilities, no, sa Pangdalaga.
Before that, sa Pangdalaga has already, it's sa Pangdalaga Falls, no? Nga, fully developed na karon. The provincial government is allocating 15 million pesos to support that development of the tourism of sa Pangdalaga Falls. They have already their Kaluya Shrine, and then they have already their floating cottage. Ang inaugurate or gisugdan pag launch atong Saturday is i-floating playground nga tuwa sa dagat, no? Tourist destination sa atong mga kalungsuran, sa atong tulo ka dakbayan. Then we will now be prepared to host mga national events. We are targeting to host this palarong pambansa, no? Mga national conventions of professionals like the Philippine Medical Society, no? And this Saturday, the North Central Mindanao region of the Philippine Medical Society, ang atong presidente dire si Dr. Atong konsehal nga taga Kalamba, si Dr. Kale. Yeah, oh. So the together with their other officers, they came to me nga ang Misamis Occidental mo'y host karon sa Regional Assembly, no? Diret sa dakbayan sa Oroquita. Mga about mga 150 to 200 doctors within the region will converge here, and then ang ilang activities pag about early morning sa ilahang mga national officers, no? Human sila mamahaw dito sa Claren, mo diretso din sila sa atong Asinso Global Gardens, no? So probably other organizations like the PIC, the civil engineers, mga private or business organizations, no? So sa masonry na so-called annual communications which will be every year na be attended by the members missions throughout the country. So Misamis Occidental are preparing geared towards that kind of hosting that kind of event. End of the year, December 25, no? So na igo ta sa Shareline calamity, no? There were about 21,737 families which were affected, 77,270 individuals, and there were about 13,244 families which were displaced, no? And the damage for the infrastructure for District 1, no, is 1.8 billion 52,522,000 pesos. Dako-dako ang damage sa District 1, labi na gayo diri sa dakbayan sa Oroquita tungod sa pag-overflow sa Layawan River. And then the Tuliyok Bridge also became unpassable. So munang niabot og 1.8 billion. A total is 2,205,100,000 pesos and 511 pesos and 32 centavos. In the case of sa agriculture, sa atong mga irrigation dams, District 1, 105 million, and District 2, 91 million. Kining sa irrigation dam, importante kay ni tungod sa ato ang desire lagi nga mga farmers makabalik dayon og pananom. Kung nangawas out magaling, makabalik dayon og land prep, no? Kay tungod lagi sa katuyuan nga ato nang nahisgotan sa unahan. Mag-unsa man ay kung ang irrigation dili ma-repair, no? So mo ning ato dayon gitagaan og pagtagad
the immediate repair um, na gi-undertake sa provincial government in coordination with the technical supervision of NIA, kay wala man sila pundo. And then, we had the support also of the different businessmen, the contractors who provided free equipment including the diesel, no, sa paghimo og emergency rehab. Mo'y hinungdan nga ang mga farmers na to karon naka sugod gyud, nakabalik dayon og pagtanom. So that ang atong gihimo nga repair magulang lang gamay sa band-aid, no? Nga kung kusog-kusog ang ulan, basig bubuswang na pod. So munang ato yung giadtuan sa Manila ang administrator sa NIA nga maka-abilta sa ilang quick response fund para makumpleto o rehabilitate ang atong irrigation dams. O kaluoy sa Dios, it's now being processed ang maong suporta sa NIA from their quick response fund. In the same manner usab sa DPWH atong nabisitahan because under normal procedures ang Office of the Civil Defense every after disaster naaslay post damage assessment and need analysis. They call it PIDANA. Pag ma-determine, ang maong PIDANA mo'y mag-determine sa damage, and then after validation, i-forward ay sa national government, and then i-appeal dahil na sa budgeting sa national government. So, kita, nahimo man nato na maong process, we expect a support from the national government through the PIDANA. But, dili ta kontento na gusto ta og immediate assistance, so mong gabuhat ta og rapid damage assessment need analysis, that's ARDANA. So moto ang atong gigamit nga dokumento pagpangayo sa quick response fund sa mga national government agencies like NIA o sa DPWH. By next week or at the most, by April, muabot ang dredging machine, dako nga dredging machine sa DPWH para mag-dredge sa Layawan River. Kay kinahanglan gyud palabman ang Layawan River aside nga i-repair ang mga slope protection nga mga na-damage. No. So, in the case of social services, well, na tagaan na to o financial assistance ang atong mga katawhan in coordination with DSWD and the Department of Labor and Employment. With that team efforts, karon first quarter pa ta, no, kakusog ang ulan taman sa bisan sa January, but we are pleased with the remarks of some visitors, and one of which was staff of ABS-CBN who said nga when she was here last February na ingon nga dako kayog damage ang Miss Oak, ang Oroquita City, apan sa nakita niya mura man og wala maagi og kalamidad ang atong probinsya. So this atong nahimo ang mayong paghandle, part of our first quarter report nga ingon ana ang produkto sa panaghiusa sa mga misamisnon. And with that unity, we are able to address the calamity properly. And then last program nga atong na-finalize for this quarter, which will now be implemented with the opening of classes of the first semester for 2023-2024, ang atong one family, one professional. No? So, na more or less na finalize na ang guidelines which will be ready for implementation. No.
we aim to target 10 to 15,000 students to be served to benefit this program starting the first semester. This program originally gitay up na to sa Unifast, no? Kaning Unifast nga program sa CHED, I was one of the co-authors when this was approved in Congress. That was during my first term as congressman of the 2nd District. But currently, ang Unifast wala na mag-accept og new enrollees. So, kay wala na masustain sa ilang budget and they are still making representation for more budget from Congress. But katong mga nakaabil na para gyud makahumanto, so sila may ato ang tagaan og priority katong mga third year o fourth year, no, para gyud nga dili masayang ang investment sa gobyerno og makahuman. More or less mo na ang ato ang first quarter report for this year 2023. So I am now open kung unsay mga pangutana gikan kaninyo, gikan sa atong mga katawhan para atong matagaan og katumanan. So now the floor is open for questions. We have Joanne Antasoda of Oroqueta Community Channel. Hello, hello. Good morning, Gov. Yeah, good morning, Joanne. Your hair still remains one, ha? Gov, imong giistorya kaganiha ang imong saad nga full assistance para sa ato ang mga kaigsoon ng rice farmers. Para asa naman ta karon dapita, Gov, na nasugda na ba o hatag ang ilahang mga gipanginahanglanon? Ilabi na din sa dakbayan sa Oroqueta nga grabe kaguba gid ang ilahang mga basak. Yeah, that's a very good question, Joanne. No? As a backgrounder, ang Misamis Occidental, we have about 8,500 hectares of rice farm, no, rice, with 9,400 validated rice farmers. Okay, distributed in the 13 municipalities and 3 cities. Because, no, 12. Because Don Victoriano and Concepcion, wala siya rice field. No? Okay. Now, ang stage karon, there were rice fields nga wala ra gyud ma totally damaged with the shear line. So, moni ang rice field sa Bonifacio, Tanggob, Misamis, and then partial of Clarin, Tudela, napoy partial nga ni-survive sa Jimenez, Aluran, dayon gamay jutay diri sa Oroqueta, and then Plaridel. So, ang stage nila ana, nearing flowering na sila. So, in the farming stage, ang ilang gikinahanglan mo ang last round sa fertilizer application nga kining urea. Just to give a better understanding sa ato ang mga katawhan nga dili magbabaol on the stages of rice farming, magsugod ka og land preparations, no? Moni ang pagtigmad sa uma, and then mahuman ang land preparations, mag-provide ka og seedlings, no? Kay para pagtanom, pag human nimo og butang og seedlings, no? Ibutang ang first round sa fertilizer, ang tawag ani complete
fertilizer, no? So si rin sige lening kaan nga Lanao del Norte daghang kayo og mga basakan pero karon pa siya kadungog nga naday complete. Dili ni kompleto no? More this is a kind of fertilizer, no? Kay more or less tungod sa ato ang local soil condition. Okay? So that's the first round of fertilizer. Pagka human medyo natubo na nearing to flowery kanang mamunga na ang atong humay. So leading to that is the second application of fertilizer mo na ni ang urea. Then after that will be the harvest season. Okay? And then post-harvest season mo na ni dayon ang pagpangariglar sa mga naani nga humay. So, katong area, Bonifacio, Tanggob, Misamis, then portion sa Clarento, Dila, and the other municipalities, na rilisan na to og urea. Kay mo may ilang gikinahanglan. No? So, we were able to get to avail of that 41 million fertilizer fund gikan sa DA nga last year pa na nila pero wala nila mahatag atong dili pa ako'y governor first 6 months and then ilang gihatag na nato gi-open adto ng Disyembre nga wala nato gikinahanglan na so wala nako gipa-release dire na nako gipa-release aning gikinahanglan na okay so may na lang wa ma-release kay og na-release na adtong Pasko, it's either nabaligya kay wa man gikinahanglan na nagamit sa Pasko og nagamit manggaling na apil og kawas out. No? So karon nagamit. Katong ubang area no like Jimenez, Aluran, no diri mostly sa first district. No. Naasla karon sa land preparation. No? So almost kuana. And then, based on the calendar of activities sa atong rice farming sa Misamis, karon hinapos bulan sa Marso, doon na nay mga lungsod, mga nga nagkinahanglan na sa complete fertilizer. Kining complete fertilizer karon nga gi-procure, pundo na nato ni sa provincial government. No? So, just this week nag-release na dito sa Jimenez kay ang Jimenez angayan na ang ilahang basakan butangan o ay applyan og complete fertilizers. So nanay mga schedule this week, next week, no? So we are now able to procure the required complete fertilizer para sa mga basakan nga nagkinahanglan na niini. And then, after that, so sa second round nga paghatag na sa urea, nining maong mga basakana nga nag-survive, so ready na sad ang atong provincial government kay na-procure naman nato, natapos na ang procurement process for that fertilizer. So, we would say, medyo just on time, og na manggalay gamay late adtong second round no sa Bonifacio, Misamis og Tanggob medyo tungod to sa supplier nga wala maka-deliver dayon no so hopefully ang minimum croppings per year there sa ato is 2 croppings no tungod sa calamity, posible unda to nga usa ka cropping na lang. Like the city of Oroquita. Tungod sa damage na 90% sa atong basakan dire sa Oroquita, murag gikinahanglan pa usa ka tuig pag redevelop a deserta makabalik og tanom. But in the other areas, no, atong napaningkamutan, no, in coordination with our technical men, the DA, and strong collaboration with the farmers nga ato gyapong
mahimo ang duha ka croppings for this year despite of the calamity. Go follow up. Ang full assistance mahatag sa atohang mga farmers every kanang cropping nila or once ra sila maka-receive din unsa sad ang ilang counterpart? Every cropping gini no? And then that's a very good follow-up question. Unsay counterpart sa farmers? Ang counterpart sa farmers kakugi ra gyud. Di ba? So morning niya nga motivation. Kung magkugi ang atong mga mag-uuma, naa ang inyong gobyerno sa inyong tapad. Tambayayong nimo para pagkabot sa maayong tinguha nga mo increase ang production kay makaayo sa ekonomiya, makahatag og self-sufficiency nato sa maong gikinahanglan sa rice ug labaw sa tanan maka pataas sa income sa atong farmers, and then kung mostly of our farmers belong to the below poverty line, no? Ang atong poverty incidence is 21%, that is as of last year, no? So we are trying to reduce it this year, no? Og kining atong pagsuporta sa farmers is just one of the strategies in reducing the poverty incidence dire sa atong probinsya. Last follow-up na lang gid ko. Yeah. Kuan, kining bahin man gud pud sa rice farmers man atohang natutukan karon. How about sa mga fishermen kay mostly nagkuan pud sila nga makadawat ba pud sila og same ayuda from you? You are right there, Joanno. Ang atong Bureau of Fisheries akong gisumon, no, kay asa man ang regular program nato nga magsuporta sa ato ang mga fisher folk. Kay doon ako'y although to be validated nga reports nga doon na to stay programa para sa fish cage, pero na-release ang kwarta, wala gapon mag-operational ang fish cage. So, by next week, no, hopefully, the BFAR head and if not the regional director, no, will have to sit down para matagaan og suporta ang ato mga fisher folks. Although, doon natin mga fisher folks nga nianhin nato dire nga nagkinahanglan og livelihood support nga ato sang gipang tagaan, no? And not only the fisher folks, but we have also the other farmers like kaning sa mga highland rice farmers, no? Dili basakan, and then sa ato pong high valued crops. So naa diha ang atong agricultural office nakaalalay sad, pero ang ato sang natagaan karon gusto banggod nato gud nga dili bitaw nga tira tanan den pagkahuman walay klarong agi, abog-abog lang, no, pero walay klarong agi. Ato yung itaga og kuaning sa rice farmers kamo may daghan mo po'y major, and then of course wala nato biyae ang uban, pero in the long run, no, ato matagaan og sama ka focus nining atong mga rice farmers. Thank you. Thank you so much, Gov. Now, we'll move to the next question. Sir Romy Macalisang of Best Channel. Mura ba ako na-obserbahan sa mga gupis? Mura ba tawag sa... Ako nabasa nga ako item about tabili. Salamander ba? Ang kwan? Nga, kung sa'y color sa iyang palibot, mapod ang iyang color. The purpose is to evade sa iyang mga predators. Sa imo po ko bang ako nakita is moada po ka kung ang example, ang problema is about engineering, kabalo po ka. O ang issue is about health, doktor sad ka. O ang problema is about social worker po ka.
O ang problema, agriculture sport ka. Murag og kuan ba? Kung sa ang problema, ingin ana sad ka para sa story sa tabiling nga unsa ang kulo sa iyang palibot maupo na siya. Sa imo para mahimo kang effective. I wonder go. Sulod sa 9 months sukat nimo sa paglingkod, unsa ang mga problema gyud nga imong na-encounter? Well, Kanang na-encounter na imong kitanaw nga murag ma-encounter pag hindi mo sa umabot. well, problems, challenges, murag normal na sa tanang mga tao. Og mo po na sa akong eksperyensya kay walay solusyon kung walay problema. Speaking of challenges, we'll start with social. Dili lang ni challenges sa administration pero this is a challenge to all of us. As of December 2022, for the whole year of 2022, mitaas ang kaso sa rape cases there is sa Misamis Occidental. We had just about, doon ay 67 reported. No? Wa pa'y labot na sa wala ma-report for some reasons. Fear and the circumstances surrounding sa victims. As a matter of fact, just a week ago, no, so dunay usa ka victim nga migawas na sad, no, mi adto sa MSWDO, mi sumbong sa iyang kahimtang, and that rape happened 2022. Kaya nga naman ang bata 13 years old buntis naman, no. So, gidala sa atong God facilities o ato mang commitment nga atong tabangan. And then 2 days after, gidala sa hospital kay nanganak. No. So, muna'y usa kay ang atong goal magpuyong malinawon, unsaon pagpuyo sa pamilyang malinawon kung iyon ani ang sitwasyon. And most or majority of these rape cases are incestos. No. Ang akusado, igsuon, amahan, stepfather. No. So, usa na nga medyo kay siyempre dili nimo dayon diretso-diretso istorya ang within the family kay medyo complicated po ang ilang sitwasyon. Usay matingala ka nga ang inahan konsentidor, no? Usay makuan po tungod kay ang sitwasyon ang akusado stepfather, and then medyo daog-daogon po ang inahan. So muna usay ang bata dili na lang makasumbo. So this is one of the challenges nga I need all your cooperation, no. Kay atong kuan ni karon kung unsaon paghandle, unsaon pagsugbong. Although on the legal aspect, we are very strong and supporting the cause of sa mga victims, no, nga matagaan og strong message nga this administration, the team Asenso, will not compromise, no, this kind of cases. Of course, capital administration nagyapon tay mga challenges dire. We are streamlining the bureaucracy. Last year, when I assume, there were about 1,530 job orders. No. So, atong gina-assess kung naabay trabaho, no? And then,
Kay kung katong gikinahanglan atong gipadayon. Mostly in the medical side. So na-reduce na to 700. And you know, last year at the end of December 2022, we were able to save 45 million pesos out of the reduction sa atong job orders. No. We are also trying to improve the system of the procurement process. Kay ang atong desire under our administration nga mawala tong impression nga ang supplier sa gobyerno tag-as og presyo kay ang gobyerno dugay mubayad. So, we are hitting a goal nga kumpleto ang dokumento. From the time of delivery, we can pay it in 3 to 5 days time. Because after all, money is available. At ito na yung gipanikamutan tungod in the process, daghan kayong utang ang previous administration nga karon ako mo'y gipaninglan. Ang ubang maningil isog pa kayo. No. So, of course, we are forced to review the transaction. So, naagi mga transaction nga 2019 pa, 2020, 2021, and up to the second quarter of 2022 of the previous administration. Now, in the process of reviewing, atong nakita nga matingala ka. Oh, dunay supplier niyon siya 2020 pa na-deliver. Nga ano man ka maningil atong 2020? Ngano man ka maningil atong 2021? Sige kunos lang balik-balik wa man. Di unsa man imong gibuhat? Ngano man man. So sa atong pag-review no nga medyo wala kayo ma-observe sa previous administration ang procurement process nga mo'y hinungdan nga usa sa hinungdan. No. And in the process of review, ato na nga discovered, like for instance, atong COVID, nagpalit ang provincial government og 21 million pesos nga RT-PCR equipment. No. Muna ang katong equipment nga mo test whether positive ka or negative. We have there in the first second district, that was our joint efforts with the local government of Misamis, the Mars Medical Center, and the office of the congressman. At the time, the local government of Misamis under then Mayor Ando Oaminal. Ang machine ato ng napangayo libre sa DOH. No? So, ang building nga gibutangan, ang local government mo'y sa Osamis mo'y nagbuhat. O ang nag-operate mo ang Mars Medical Center. So, yun ana kasmot. So, natingala ko nga, diri gipalit na to. But, what is surprising, mahal ang kantidad, pero pag deliver, ray bulan na gamit, wala na dayon magamit. Technically, na ako no'y daot nga. So that, what happened adtong panahon na, kung nagpadayon maghapon ang pag-test, dunay usa ka supplier sa kanang gitawag sa reagents
no, nga gamiton sa test, artificial reagents. So kay siya may supplier, di man magamit ang iya pong reagents kung daot ang machine. So nagpahulam siya sa iyang machine. So mo'y gigamit sa probinsya at that time. No, ang hinulaman nga machine. Pangutana, ngano manghulaman ka? Nga naman kay bagong 21. Kung daot, di appeal pa sa warranty. Di ba? So, ang nagpahulam para mahalin po ang iyang reagents. Oh, pero mas mayan na lang gali, para at least nakasama. Pero ang pangutana, kamo, karon, kung ang butang ninyo, iyon anak kamahal, tag 21 million pesos, inyo lang ka ng pahulaman, libre. No? So, in our review and in the interaction with the suppliers, nangutana tag pila man ang cost sa imong machine. Ang iya pong sulti nga tag 2 milyon sa mangkuno iyang machine. So that is one of the. And then sa ato pag-streamline in the process, no, nalusutan gapon ta pero wala noon ma-consummate. Usa ka empleyado nato diha sa GSO nagpagawas og acceptance nga naay gi-deliver nga nagkantidad og over 1 million nga antigen test. Mingon siya based on the record nga iyang gipirmahan, December 5 ang gi-deliver ang maong antigen. Hapit na to, kompleto na ang process for signature na naka-on voucher. Dito na nato na-discover nga there was no delivery. No. That's ghost delivery. So, ang usa ka inspector, in the course of the investigation, nganong himpirma man ka? Nisalig lamang ko niya, Sir, dayon, dito ganay ko sa Provincial Engineer's Office, anak niya, gipapirma, giingnan man ko nga to ana dito na deliver. So, that is, in our desire for good governance, naningkamot ito. Pero, within your organization. Muna, ang atong, ang atong good governance principle, which we are adapting sa Team Asinso. No? This is province-wide. That's why, the Sangguniang Panlalawigan is very strong because under the law, sa local government code, ang dunay disciplinary powers sa subordinate local government officials is the Sangguniang Panlalawigan. So, unsa may subordinate officials sa probinsya, mo ni ang mga municipal official sa municipal and city. No. So, sa municipal officials, so that there was a case of grave honesty, no, nga gifile against the mayor of Bonifacio, no, kay nagloan og garbage truck and that of an excavator, gawas nga second hand pa, overpriced pa. No. And there were other irregularities discovered by the COA later on. The Sangguniang Panlalawigan, despite of the closeness, no, their closeness, no. So, may pakanaog sa mga suspending the mayor and the vice mayor. No. So, iyon ana ang atong strong adherence sa good governance. This administration will not hesitate to discipline any abusive local officials, much more also to the
employees. So, muna ang atong mga challenges, and I know with the dedication, no, the sincerity nga atong gi-espouse ngadto sa atong mga empleyado, atong mga department heads, sa atong mga subordinate local chief executives, dako paghapon ang ato ang pagsalig nga ang atong vision asinso Misamis Occidental matagaan nato og kalamposan. Sa una, Gov, sa napak ko sa Provincial Agriculture Office, even before sa imong paglingkod o after sa imong paglingkod, daghang kay ko og nasulat nga mga bayronon nga charge to current. Ang ako lang, while nagsulat ko, nag-wonder ko, kung kining kwarta nato ibayad sa miyagi, mura ba, di ba ka maog sa kwarta, basi ma-check off ba nga to ang budget karon? Current budget. Wala na inuuntay magasto karon kay gihurot man og bayad sa obligasyon sa nangaging administrasyon. Wala dili ba na ang kan siya? Mo na'y possible consequence. Kay kung ang maong transaction prior years wala ma-obligate, wala ma-lodge as account payables, or the other accounting terms is not placed as equity. So, nawala ang pondo. So, kung bayra na sa succeeding years, ang mahitabo, kikinahanglan na po og authority sa sanggunian nga i-charge sa current appropriation. So, kung i-charge sa current appropriation, definitely, ma-disrupted ang imuhang projections for 2023. So, usa na sa atong gina-consider in evaluating this mga prior obligation, utang nga wala mabayre sa previous administration. So, ako pong gikuan ang mga suppliers nga, you have also to be honest. You tell us, nganong wala man po mo mabayre. Nganong ang uban nabayran man. No? So, there are still some facts and situations that has to be looked into. Kay, gani dunay usa ka supplier. No? So, ni kuan siya nga, muna na-deliver ang iyahang kuan. Okay. Then we look into the transactions, the purchase request, no, the process in the back, and then atong nahibawan nga ang maong equipment wala day gikinahanglan na sa maong end user. Atong gipangutana ang department head sa maong department. Nganong nag-request man kaaning wala man nimo ni gikinahanglan na. Nag-request kag C-arm equipment nga wala man day kay operating room diha. O wa mga nganong ni pirma man ka. Ang tubag pod sa maong chief of hospital nga gitawagan ra man ko kung agub o gipapirma kay na ariglo na kuno ng maong. So those are the situations nga first atong i-determine ang necessity. Of course, we have also to consider the side of the supplier because they are taxpayers. Dayon, basta legitimate lang, nanginabuhi po na sila. And this should not be also be damaged just because dili sila po mabayaran sa gobyerno. So, munang naang, you have to look into the transactions. Then kung angayan bayaran, no, na follow ang proseso, then pangitaan na to punto. Kay usa man nang na kung makadisrupt sa atong 2023 current appropriations. And then maapektuhan ang atong direction for 2023. Og akong ipaabot nga to sa atong mga kaigsuonan. Na ang all local government units who are mostly era dependent, no?
nag-reduce gyud sa ilang budget sa 2023, lower than 2022. Nga naman, kay niubos man ang ERA or NTA this year. So, like in the case sa ato sa probinsya, 1.8 billion ang atong ERA for 2022. Karon 2023, na-reduce by 300,000. So 1.5 billion. O para sa kasayuran sa anan, ang hinungdan ng pag-ubos tungod kay ang principal god sa pag-release sa ERA gibase na sa income sa national government in the last 3 years. So karon 2023, income atong 2020. Tungod kay nagka-COVID man, so ubos ang ato ang collections no sa BIR on that year. Medyo ubos-ubos gamay, no. So karon mo nay inodon nga naapektuhan. But even nga ERA dependent ang Misamis Occidental, ang atong budget sa 2023 wala mo ubos. Atong gipataas from 1.5 billion lang nga ERA, ang atong budget for 2023 is 2.5 billion pesos. That's 1 billion higher from our ERA or NTA allocation. Unsa may hinungdan o unsa may buot ipasabot, taas ang atong budget tungod sa atong mga programa. No? Kaning atong miyusla ambitious, but this is what the people need. Di ba? Pre-hospitalization, tiwaso na to ng waan. Kanang atong tourism program para kaning atong one family, one professional, kaning atong full assistance sa ato ang mga farmers. Kaya og suma total, acts of administration and the cost of that, mo gray abton, 2.5. So kung magsalig ka sa 1.5, wala nang programaha. Asa makagpundo? Di ba? Oh. So this is now the aggressiveness of the administration of our Team Asinso with our Vice Governor and our sangguniang palalawagan members nga we have to raise local revenues in order to meet that annual budget. So, kanang istorya diha sa nga alimongaw sa ato ang mga kaatbang nga wa pa maka-move on, no, nga balik na pud tong ilahang spokesman nga ang kwarta sa previous administration, no, nga ato kunong gipahimuslan. So at least nibalo ang publiko nga kining ato mga programa karon, we have to raise and generate the funds. That is the financial challenges of this administration. From Sir Renz Sumalinog, DX-City. Daghan na nagka-avail sa to ang probinsya. Although, congressman pa ka, sikat naman natong distrito do sa kining sama ni nga programa. Kung natuman nimo karon, nga nahimo na kang governor, grabe na ang services kay whole province na gyud, whole province na gyud. So wala na question din ha. Akong pangutana ko, kini bang sa ato mga empleyado sa hospital, mga nurses ug uban pa, apelo po na nga ato ang na-motivate kay usay na ako'y mga text mabot ako ang program nga wala may pag-akatar, wala maatiman niya murag kung akong basihan murag wala mo sibo sa maayo na tong programa nga ang katawhan magpuyo nga malipayon ug balabuon. Well, kana nga concern, Renz, no? Kinahanglan na og gitawag og mutual understanding nga
sabto na to ang sitwasyon sa mga pasyente o sabton sa nato ang sitwasyon sa atong mga medical staff or non-medical staff sa hospital. When I was congressman, puno sad ko og mga complaint ana nga niabot nako nga didto sa Mars kay at that time 150 beds pa ang capacity nga daghan ang pasyente na nasa hallway. Nya at that time 150 beds capacity, ang pasyente sobra moabot 200, 300, pero ang mga nurses o mga doctors wala madungagi. Because the number of doctors and nurses are based on the legal number of patients nga capacity sa hospital. So, well, usahay, human as we are, di ba? Nurse ka, nag-imbis ang na-assign sa imong station nga ay mong kanon 12 ra ka pasyente, nag-arreglar kag 30 ka pasyente. Di ba? So, moabot gyud ang nga murag ma-burn out ka gamay. Nga imbis smiling face ka. Di ba? Moabot gyud nga wala nimo tuyo ang nakamugot ka. Amoy hinungdan nga ako nakita ang sitwasyon, valid ang pasyente, valid sa ang mga empleyado. The solution is to increase the bed capacity of the hospital. Motong akong gipasakaan og balaod, no? Anahin mong 500, so additional rooms, no? Additional buildings, then additional budget sad. Sa ato karon nga that was really the kuan sound. No, pero kaloy sa Dios na improve na nato, no? Pero naagyapoy kuan, no? Pero sa iyo nilagay mo na iyon nga sa pagsabot ba, no? Kay ang ato biya karon nga mga empleyado kung masayop sila sa akong gaingon nga mayor gani, mga officials gani, ginadisiplina pa, empleyado. So, ato ginagipina explain, gisyokos, to give their explanations. And there were employees that were reassigned for reason of such particular. So, I would say nga, gamay lang ang pagsabot, but pretty sure valid complaints i-entertain na sa management. I-entertain na nato. No? Sige ngayon nga, pag anak ninyo, kung walay tambal, fix mo. No? Say yun, na-delay. There was a time, that was, I think, November last year. No? Nga, nahibalo ko nga, nahotdan dayog tambal, dito na sa laing tao. So, when I confronted the chief of hospital and the doctors, so, na-admitan po sila. No? So, naghapon, medyo napaghapon tong mga hugas kamay, tinodloay, but I took it as a lesson learned so that saan pag-improve. But on that particular situation nga nahibaw-an nato nga muna ang sitwasyon, so immediately I ordered for the release of 500,000 pesos para ma-address tong kakulangon sa medicines. No. So sa akong gingon, ang atong procurement process sa diri sa Kapitolyo, while na-improve na og maayo kay majority, no, or I know dili pa pod perfect nga makabayad naman ta og 3 to 5 days, no, na naman tay mga supplier nga nabayaran nato 3 to 5 days kompleto po nanto. So well, sa akong giingon natay pa gi-improve sa system, na pa pud tay gi-improve nga attitude or behavior sa atong mga empleyado. So side by side muna ang ato karong ginailigla. That is part of the challenges that we are facing.
Once again, Gov, good morning. Usa ko mga kauban diri sa ato gipagayon nga press con. So, direct to the point na lang, Gov, kahapit ng alas 12. Nabanggit pa nimo kaganiya, Gov, during sa imong pag-explain about sa imong mga accomplishment project, ang uban po mga projects ongoing na sad. And then, sa 5 ka mga hospitals, Gov, usa na bilong diha ang Calamba District Hospital. So nakita po nako dito karon Gov nga nindot na kay itong dagan sa itong hospital na dagang improvement o ongoing o kanusa man gyud ang target nato ni Gov nga ma-accomplish ang Calamba District Hospital. Ang atong Calamba District Hospital dyan, no? I know you're concerned because you are from Calamba. Hapit na mahuman ang desired improvement, no? Ang usa na lamang po nga ato pong i-appeal, no? Kay diha sa Calamba District Hospital may yung pagkaplano na nila sa una, no? Siguro may yung pagkaplano in quotation. Kay pag kanaog nimo diha sa emergency, no? Ang structure atbang sa emergency is the morgue, no? So sa mga matuhuon, may yun nga, dito, kay malibgas na emergency, morgue mata. Oh. So, karon to iga, natay 10 million ana to relocate the morgue o katong die portion adto. Of course, ang emergency room has to be rehabilitated. But for purposes of the rooms, kanang katon doon ay usa ka building dito sa kwan nga medyo okay na to na renovate, but it just we just have to get the parang the go signal from the DOH kay gigamit maguto na tong isolation room, no, for COVID patients. Karon nga wala na COVID kayo, medyo tibas na, no, kaloy sa Dios, so magamit atong kuan na, so medyo madungagan na ang mga rooms, no. But for the complete plan sa rehabilitation sa kuan, that's na about 90% complete, no? And 100% na kung mabalhin na ng morgue dito sa likod. May buntag ko, may buntag istalan. Kini bitaw nga illegal logging o illegal quarrying pamginig ang kuan sa katbang nga muhinungdan sa kalamidad. Sukad sa imong paglingkod, Gov, imong gihingusgan ang illegal activity sa probinsya. Sa manining illegal quarrying o illegal logging. Doon na ba'y nangadakpan ani, Gov? Okay. Una, from the premise nga mo'y hinungdan sa baha, no? Una, dili hinungdan ang pagkwari. Whether illegal or legal, dili hinungdan. Niadtong maong shear line, no? Pagbaha, pag-overflow sa kuan. Gani, ang gikinahanglan, kinahanglan ta nga ikwari na to, i-desilt na to, palabman na to ang mga suba mo na'y solusyon karon. Okay. So, first, doon na natay ordinance nga napasa, no, nga ga-revise on the administration of our sand and gravel, no, and in the quarry procedures. Okay? So that in the said ordinance, ang mga ga-quarry nga walay permit, ang katong mga dump trucks nga nagkarga og sand and gravel or aggregates coming from an illegal source, meaning ang gakwari walay permits. Because that is illegal, as provided for under the ordinance, dakpon sila. I-impound ang maong mga sakina. And they will be charged here in the Capitol because there is a board that will determine
kung unsay applicable penalties, no, aside from fine. So, it is only after sa hearing there is sa adjudication board, provincial adjudication board nga ma-release ang sakit. So, in short, ingon ana ang ato ang pag-enforce nga walay illegal quarry kay dakpon man. Okay. On the other hand, we encourage the quarryista nga mo apply og permits to make it legal, no, kay sa proseso na ang DNR, na ang atong local enro, nga kung angayan gyud in accordance with the law, dili madaot ang environment, so ma-issuehan og permit. And tungod kay gikinahanglan sad karon ang panginabuhi, no, katong mga kwarista, ang pag-apply sa permit taas-taas nga proseso, kay moadto pa sa region, moadto pa, moagi pa sa MGB, moagi pa sa EMB, no, Environmental Management Bureau, MGB, Mines and Geosciences Bureau, no. So ginatagaan nato og special permit ang kwarista, no, so that by issuing that special permit, dili kay duhara win-win, win-win-win, tulo ka win ang sitwasyon. Nga naman, dunay sa una kanang pagpalalom sa suba, so ginagastuan na sa gobyerno, no, dunaslay budget nga deepening of the river, pagpalawom sa river. So karon gikinahanglan palabman ang river, so mugasto ang gobyerno, diba? Pero under that principles, dili na mugasto ang gobyerno, di na sila mobayad sa kwarista, di na siya mobayad sa kuan sa ekwipo sa nagkwari para malabman ang suba. So nakasave na ang gobyerno, na-achieve ang pagpalawom. Kay karon katong permiti sa kware, no, ang ikaduhang nabulahan ang gobyerno. Kaduhan na mabulahay ang gobyerno, wa na siya mo gasto, karon may earn siya income. Because when you apply for quarry, you have to pay the required quarry permit fees, that is per cubic meter nga imong so duha na. Ikatulo, ang katawan, ang katunguan, that is also an income generating. Siya karon nga permiti na siya negosyo. No? Negosyo legal. Ang mga katawhan nga mopalit og kuan dili na pod madakpa. Ang kakinahanglan og sanang gravel, government projects, private projects, these are all coming from legal source. So, katong nagpasiatab ana, actually mo to yung mga kanang illegal kwarista sa una. Di ba? Nagtago-tago lang sa kuan. Andayon, naapektuhan. So, muna ang sitwasyon. Katong ilang gipagawas nga, katong dito sa Don Victoriano, kuno mo hinungdan nga, ang atong tubig, dili man gikan dito sa Don Victoriano. No? So, mo lang ta na ang atong kuan sa atong mga kaatbang nga 9 months pa man karon. Di ba? Wala pa may eleksyon. Naglingkod bitos lang ng panahon ng ano man nagibuhat. Di ba? Oh, dili ba responsible? I was a congressman for 9 years, dili ba responsibilidad sa congressman ang pagpanakop sa, di ba? So ang iyarang amo po kung kinsay o kinsa may mayor ato, di ba? Iyara pong amahan. Kinsa may gobernador. Okay? All right, so next we have Manny Ronquillo of DXDD. Salamat kayo, Gov. Good morning.
og sa tanan. Good morning. Pangutana lang ako, Gov. Kasi paglantaw nimo sa Misamis Occidental, siguro mga 5 years from now, kaya kung naging pangutana, kay doon na ba tayo time frame ang Miss O labi na sa mga tourist attraction or mga tourism program, doon na ba tayo time frame or pila ka years lantaw na to alang sa pag-develop sa ato ang lalawigan? Well, under our government, some sort of sa local government code, required ang kada local government units to submit a term-based plan. No? So, muna kung sa province muna ang atong PDP, no, Provincial Development Plan, which is good for 3 years. No? So, this 3 years na kuan breakdown sad ni kung unsay mahuman every year. So, sa atong plano, sa atong goal nga Asinso Misamis Occidental, highlighting the 5 M's nga magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. So, ato ginang gitarget nga in the next 3 years, no? Kung dili manggaling 50%, at least 60%, 70% ato nang ma-achieve. Pero I know nga it's really a long process, no? Kay gawa sa unity cooperation, there's also a need to find our attitude, no? Attitude na tong mga Pilipinos, attitude na tong mga Misamis nun. No? So, tanawar gud na ng ubang kuan nga igo lang pod magbantay, no? Ang mangita og sayop, bisag walay sayop, buhatan og sayop. At sa ako nang gipresentar karon sa mga programa nato, kato dako kaig tabang pag-accelerate. So that I would say in this next 3 years, no, dako gyud ang mabati nga diferensya compared before nga kaayuhan, no, mabati sa mga katawan na kaya. One is kana lang atong free hospitalization karon sa atong 5 ka, no, pila ka libo na, no, and not only in the city of Misamis, no, ang pagtabang sa hospitalization not only in the government hospital but also in the private hospitals. So nananang na social services siguro kaya na natong mga 70 to 80% ma-in place ang desired social services nga gikinahanglan. No? In terms of the physical framework development plan, no, kung maghisgot lang og concreting sa karsada, ang distrikto, as I said, 90% naman, 95%, no. Karon gipadayo ni Congressman Ando ang pagkumplito sa remaining 5%, o gani karon na napoy mga bag-ong karsada ang ginahimo, no. So there is a first district. We are working hard with the Sanggunian and with Congressman Jason Almonte nga by these 3 years, no, nga ang ato ang mga provincial roads, barangay roads, municipal roads, there is a first district nga at least mo abot po tag mga 60 to 70%, no, ang masinto for the next 3 years. In terms of total development na dayon diha ang what we call economic growth, no, ang pag-curb sa kining poverty incidence, then kining atong pag-create sa mga employment opportunities in order to, that is one also of the factor to reduce poverty incidence, and that is one of the factor to accelerate economic growth. So kining ni ang medyo kanang contingent sad ni sa growth nato sa sa Pilipinas, no, kay mo lagi na usa apektahan ta kung mutaas ang presyo sa krudo, no, mutaas ang presyo sa gasolina, kung usahay ang supply medyo
kalit og kawala, kalit og kani. Late last year, atong na kuan sa national papers nga nationally dito sa Manila, mitaas ang presyo sa sibuyas. No? Oh, that was about 600 pesos per kilo. O nya karon nga daghan ng sibuyas ni abot na 47. No, so asa naman ang atong mga farmers karon. So these are situations nga ato na sampung gistudyuhan nga dili mahitabo diri sa atong no. Di ko kuan nga makaingon nga 3 years. No? But ang ako lang positive nga paabot sa atong mga katawhan. If we work together, no, sincerely, with dedication, dako kita og ma-achieve. Okay, thank you, Gov. Aray ko sa, nag-isgot man to sa agriculture kagadiha. Nakita na to nga paglabay sa panahon ang mga basakan, doon na mga nahimo na doon na mga nagtukod nga mga building and halos mga basakan ang tambakan na no. Giunsa na to ni paglantaw sa umaabot nga aron nga doon na patay pagkaon igong pagkaon no kay nakahisgot man taga ganiha about sa mga farmers. Doon na bay ko na to ani nga kay basyo niya maabot ang panahon wa na tay katamnan nga mabasakan sa lalawigan. Apil ba ni sa to, Gov? I'd like to respond that question with a specific setting, no, in the city of Misamis, no. The illegal conversion of our agricultural lands rampant na karon sa atong probinsya, labi na gyud sa Dakbayan, no. That's why in order to address that, the city government of Misamis, under the leadership of Mayor Inde, ilag yung gi-observe ang process in the issuance of building permits, subdivision permits. So that, regardless kung kinsay matamaan, no, basta ni-violate ka, dili gyud ka matagaag permits. Kung nakalusot ka sa una sa previous administration, giribok gyud ang imong permits. So naireklamo diha karon sa amis nga medyo gikuan kuno as investors kay gi-revoke ang iyang permit sa subdivision sa iyang housing projects, no. Tungod kay wala gi-follow ang process. No. Wala mo sunod sa zoning ordinance sa basakan gi-convert into a housing project. No. Doon na magari usa ka section diya nga ang maong development, no, ang maong housing project tungod kay ang tubig di na makagawas paingon dito sa dagat. So usa sa to sa nakahinungdan nga ang na-affected ang maong barangays adtong miaging shoreline calamity. So ingon ana ang what we call the strong political will of the leadership. Kay sama sa miagi gipangpasagdan lang, insakto na imong nakita an even diha sa Clarin. Okay. So that is what the leadership is doing. No. Kanang mayor sa Misamis, he is more of a statesman rather than a politician. No. If that is the law, then it has to be observed. If you don't pay the right taxes, then you have to suffer the consequence of the law. On the other hand, so what will be the solution? So muna, karon, I think this week, they are having a seminar there, no, conducted
by the University of the Philippines because they are now in the process of formulating and finalizing their comprehensive land use plan, CLUP, so that with the approval later on of the CLUP, then ma-establish na ug unsa ang area nga dito ka magbutang subdivision, dito ka magbutang og housing, commercial, residential, and what are those reserved for agriculture. So, dili lang kaingon nga kanang na tungod kay wa ka mo kuan nga na-stop ang imong kuan, wala ka matagaig permit, no? So, gipaspas ning niya kay para pagawas ana, ikaw investors, kaya mga investors, maklaro na og asang area. And definitely, you will be given the permit. Like for instance, na ay dugay na kay nga ordinance diya sa Dakbayan nga walay beer houses, drinking establishment sa dool sa eskwelahan, dool sa mga religious kuan, no? So these are being implemented by this administration. So naagyoy medyo maigo sa reforms. Di ba? O so katong maigo sa reforms, naiuban nakasabot, naiuban nga medyo wala makasabot. No. Tungod kay nakarga-kargahan pod sa mga kaatbang sa politika. Pero katong makasabot o katong wala makasabot, maabot ra gyapon ang panahon makita nila ang direksyon ang gibuhat sa administration. Because when that CLUP will be finished and be passed by the Sanggunian, so that will now be the guiding principles. Asa ka magbutang og beer establishment, drinking establishment. And that is more or less klaro na sa mga katawhan. And of course, na yung nga affected persons. So, ang mga affected persons, gitagaan po sa local government and even the provincial government. We are just waiting for the report of the mayor kung asa makatabang to those that were displaced. No. And let me move further because I received here also an anonymous, what we called a complaint in relation with the closure of one establishment there. As I said, the leadership now, the team Asinso, gikan dire taas paingon sa mga kalungsuran o dakbayan. Kung dili ka mo sunod sa balaod, and then you have to be dealt accordingly. No. This establishment, based on contract, no, which was entered by the previous administration, muna amount sa taxes nga iyang ibayad. Sa maong kontrata, nakabutang dito ang acceleration clause every year. There's that certain period nga mutaas ang rental, no, and/or taxes. It is rental because the property is owned by the city government. So kada itong previous administration og hantod wala na bayre. And more or less the figure now reaches, I think, more or less 70 or 80 million pesos. So, because that is upon proper demand, wala mabayad. No? Kinaanad man sila sa una, nga dili bayaran because they pay sa in another way. No? Under the table. Sa atong administration karon, everything is transparent on top of the table.
in my opening statement, what I am doing now, what we are doing is on the spirit of the principles of transparency. But again, the employees which are affected, the local government, both the city and the province and the office of the congressman, are doing our best to help and support. So, suma total, we need no people, the taxpayers, expects us in the government service. Nato, no, namong mga elected officials, mga appointed, nga we will be sincere and honest in the service to the people. We would also appeal to the people to reciprocate and to be sincere also. Because all these things, gibuhat ni, dili man ni, personal interest namong, what personal interest we can get here. These are all for the interest of the people. In the case na to, sa ato ang vision for the interest of the Misamis. No. Geared towards ang magpuyong malinawan, malambuon. Kung saan na to, pagka malambuon, kung mamintaha ang uban. Diba? So, kita gani, referring to the government employees, the other day, nag-launch ang BIR sa tax campaign for 2023. Nakuha na to ang maong data. Matod sa atong Revenue District Officer. Ang Misamis Occidental exceeded the tax target for last year. No? And in this total tax collection, 40% comes from the withholding tax of the employees. So mga empleyado, pag atong sweldo, automatic gididak na withholding tax for our salaries. So 40% of 1.7 billion, which was the collection of BIR last year, so that's more or less 680 million pesos. So 680 million pesos comes from the withholding tax of the employees. Of this 40%, 55% comes from the local government units withholding tax. So, gikan ni sa mga empleyado sa local government, no? Kaning 55%, ang 40% sa national and local. 55% of that gikan sa mga empleyado, no? Sa barangay, munisipyo, syudad o sa probinsya. So 55% of 680 million, to, wala may engineer dire, wala basta sobra na sa all that is close to 400 million. So kitang mga official o empleyado sa local government units, medyo kita mo'y major taxpayers, no, dire sa ako. So, iyon ana ang atong pagdumala karon, that it must be fair and it must apply to all. So, going back sa imong main kuan, ato nang gina-address karon. As a matter of fact, last year, I issued that memorandum to all mayors to look into that situation. And para gyud ma-address, kaya kung kinahanglan na gyud na along the highway, no, nga ang utilization should be already commercial or residential, then they will have to amend their zoning or come up now with their new CLUP para legal na sad, and the corresponding owners of the
house or the structure could also pay the corresponding taxes apportioned to that particular utilization of the property. Okay? All right, thank you so much, Gov. Now, one short question from PIA Gov. Last question. Good morning, Gov. My question is, Ms. Ok was known to be a drug den before. Unsa ang image nga gusto nimo ma-remember sa tao when they think of Ms. Ok under your administration? Thank you. Oh, that's a catchy question. Of course, gusto na to tanan nga ang imahe na to nga we are a peaceful, loving, and happy people. Muna atong 5M. No? Of course, in order to achieve that, atong i-erase ang atong image of the past. No? And that is one of what we are working now. Ang atong peace and order situation. No? So, in terms of drugs, in the last Peace and Order Council meeting, I ordered the PDEA, I ordered the police to intensify. Nga, kung muna ang atong level of sa atong kalinaw sa eradication sa drugs in the previous administration, dapat ma-maintain or kung mahimo, drug-free province na ta. As other municipalities and cities na sa atong probinsya nga na drug-free na. So, muna ang ato ang standing order. And I think the other day, there was that successful law enforcement, in relation to drugs. And then, unfortunately, for the inmates of the province, that the suspect, the concern was a previous job order employee, who worked in the province for the past 8 years. So, mo po na ang challenges in my department heads meeting by Monday. So, ako na ginang i-re-emphasize nga ang department heads ma-monitor nila ang movement sa ilang tagsa-tagsa ka empleyado. Anong for the past 8 years, wala to siya ma-discover. And I commend the law enforcers for and as a matter of fact, I told our provincial director and of course the head of the PDEA and the army, so in every accomplishment that they will have, the provincial government will be giving a reward. So, in order to erase the image of the past, then we should exert our best efforts nga ma-achieve na to ang goal nga Misamis nun should be known as a peaceful, prosperous, loving, and happy people. Thank you. Thank you so much, Gov. So now let's move on to the closing statement. Gov, before we end. Yeah, pasalamat ko sa inyo. Media is an instrument of change. So, with this opportunity that we are here together, although in what we are doing here, nasayod ko nga inyong na-monitor, inyong na-carry sa inyong respective outlets, sa inyong respective social media accounts and in the mainstream media. Atong ipadayon na ang kini nga administration sa atong quest and strict observance of good governance. Open me kung na inyong nakita
no, nga mga some sort of kahiwian, abuses, no, irregularities, my office is open to receive, to hear, so that we can do the appropriate action para masugpo ang maong illegal or unsa nga binuhatan. Both, bisag kinsa, whether government officials, employees, or a private persons. With that, sa atong pagtimbayayungay, and of course, to all the Misamis nun, no, nga nagdungog karon and even those, no, nga naa silang tagsa-tagsa ka mga buhatan, naningkamot usab sa pag-ariglar sa mga adlaw-adlaw nga panginabuhi. No. So, for the past 9 months and this 3 months of the 2023, no, atong na-achieve ang maong mga kausaban o ang maong mga kaayuhan kana tungod ninyo sa inyong inspiration, your overwhelming support, and let us continue to be united and to be cooperative. Ato ipadayon ang atong panagsinuportahay para mapadali na tog achieve ang atong goal pag-asenso sa Misamis Occidental o pagpuyong malinawon, malambuon o malipayon. Daghang salamat. Thank you so much, Gov. To our friends in media, thank you so much for your time. To all the department heads. So this has been Neil Carlo Nagtalon, your partner in communicating the services and programs of the provincial government of Misamis Occidental.